Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon og maayong piyesta sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoo. Diin iyang gipakita ngadto sa tulo ka mga tinun-an kang Pedro, Santiago ug Juan ang iyang Dios nung himaya nga usab atong pag-aambitan kung kita magpabilin nga mutuo og mag-alagad kaniya. Ang duha ka persona nga si Elias ug si Moises nagpamatuod nga si Jesus mao ang katumanan sa mga saad sa Dios nga Amahan. Hinaot unta mga igsuon nga pag-abot sa atong panahon kita usab makaambit sa himaya ni Kristo. Sulod nining Santos nga misa, atong hiusahon ang atong mga tinguha ug mga pag-ampo alang sa mga kaayuhan sa mga masakiton, sa mga intensyon nga gipadayag nining Santos nga misa, alang sa mga katuyuan sa atong mga TV mas sponsors, donors, benefactors, ug sa tanan nga nagasunod kanato dinhi nining Santos nga misa sa telebisyon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sa atin. Mga igsoon, nining Domingo atong gisaulog ang mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo. Ato kining saulugon uban sa atong mga pag-ampo ug atong dadon nining altar sa sakripisyo ang tanan natong mga pangaliyopo ngadto sa Amahan, ilabi na gayud ang atong pagpangayo sa iyang makanunayon nga pagpanalipod matag usa kanato ug sa matag miyembro sa atong banay. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Ginoo
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Langit sa iyong mga tao, hindi sa yuta. Ginoo Diyos langit nung aring Diyos na mahal, makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadali kami kanimo, tungkol sa imo, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, tungtong anak sa aman. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nananawagtan sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw na kalingkod sa tuo, sa amahan, dawatan ang among pagkapuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang daing kalangdon, O Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo, pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta. Diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak, ug pinaagi niini, imo usab nga gipasabot-daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak, nga mahimo kaming angayan, nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti. Ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab. May ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo kalibo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya, andam ang hukmanan sa paghukom, ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya, ug ang gingharian. Aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoong Hari, pasadia ang yuta, palipayang daghang mga pulo, ang mga panganod o kangitngitan nagalibot kaniya, ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid nilamay ingog talo at ubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanan katawhan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw, O Ginoo, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro.
Kay wala na mo ipasikad sa tinumutumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo, mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan, ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak, nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit, samtang kami uban kaniya dito sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo, kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kanitngit. Hangtod nga mobanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug naputi ang iyang bisti sama sa kahayag. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro mingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Samtang nagsulti siya nini usa ka masanag nga panganod mitabon kanila. Ug unya usa ka tingog gikan sa panganod mingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, ug tungod niini, nanghapa sila. Miduol si Jesus ug gihikap sila. Tindog kamo ug ayaw kahadlok, miingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus. Ayaw ninyo isugilon kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manlingkod ug maayong adlaw kanatong tanan. Atong gisaulog karong adlawa ang mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo. Mao kini ang Domingo diin atong gipahimugatan ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Didto ibabaw sa bungtod diin nasaksihan ni Pedro, Juan ug Santiago
ang pagsidlak ni Jesus ug ang iyang pagpakighinabi nila ni Moises ug ni Elias. Karon mangutana kita, unsa may kalabutan sa pagkausab sa panagway ni Jesus ngadto sa mga tawo nga nakasaksi kaniya ug nganhi kanato nga mga sumusunod ni Kristo. Ang maong hitabo mga igsoon naghatag og dakong kausaban ngadto sa mga nakasaksi niini. Ang panagway ni Jesus na usab ug kini nga kausaban ni usab-usab sa mga nakakita kaniya. Ang maong kausaban ni Jesus nakaapekto ngadto kang Pedro, Juan ug Santiago. Gani nahimong makugihon si Pedro ug iyang giingnan si Jesus nga magtukod siyag tulo ka payag alang nga ilang kapasilungan. Mga igsuon, ang pagsaksi sa usa ka hitabo adunay dulot sa mga nakasaksi niini. Maong dako kaayo ang kalambigitan sa matag usa ka nato kabahin sa kun unsay atong ipakita ngadto sa uban. Tungod kay aduna kini dulot o effect ngadto sa uban nga makakita niini. Karon sa atong panahon mga igsoon, ang pagsaksi kay halos wala nay kinutuban o utlanan. Ato nang halos makita ang tanan. Diha lang daan sa social media, sa TV o sa radio broadcasting. Halos wala nay limitasyon ang atong kapasidad sa pagtanaw o pagpamati sa halos bisan unsa na lang nga mga pasundayag. It includes almost everything without limit, even those that which we ought to keep in private. These things change us because we witness to them. Irresponsible radio commentators blurting out indecent language. Nganong ako mang gitawag nga irresponsible? Tungod kay sa pagpamalikas sa mga tigpamaba sa radyo, adunay mga bata nga nakadungog niini ug magtuo nga kini normal lamang ug dili sayop. Maong mga bata nagtubo nga anaa sa iyang hunahuna nga ang pagpamalikas normal ug dili sala. Gani bisan ang mga content creators karon sa atong panahon, adunay pipila kanila nga mga irresponsable usab. Bisan unsa na lang ang buhaton aron mag-viral to the point of disrespect. Aduna pay uban nga ilang himuong content ang ilahang panag-away. Makita kini sa general public. Diin ang mga kabatanunan, ang mga kabataan makasaksi usab niini. Ug kini adunay dulot ngadto kanila. It will eventually shape their mindset and will change them. Karon mga igsoon, unsay angay natong buhaton kabahin niini? Mga igsoon, sama ni Pedro, Juan ug Santiago, atong paningkamutan nga ang labing una nga atong saksihan mao si Jesus. Kung si Jesus ang atong unang makita,
iyang kausaban maoy muhari nganhi kanato. Busa, sa dili pa kita mugunit sa atong cellphone, mutanaw o maminaw og bisan unsa, ato usa unahon nga saksihan ang Ginoo. Magampo usa, pamalandungan usa ang mga pulong sa Ginoo, musimba usa, magrosaryo usa kita, sa dili pa nato tugutan nga ang kalibutan mupadayag ngari kanato. Kaysa maong paagi, nausab na kita sa dagway sa Ginoo ug dili na makausab kanato ang kalibutan. In effect, we shall also shine like Jesus Christ and responsively change others to become like Christ. Amen. Palihog manindog, ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagpadayag sa iyang himaya ngadto sa iyang bugtong anak. Sa matag pangamuyo moingon kita, usba ang among panagway Ginoo. Usba ang among panagway Ginoo. Nga ang simbahan, mag-usab unta sa dagway sa kalibutan, gikan sa karaan, ngadto sa kabaghuan, diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Usba ang among panagway Ginoo. Nga pinaagi sa mga lideres sa atong gobyerno, mutumaw unta ang tinuod nga kabaghuan, nga makatabang sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Usba ang among panagway Ginoo. Nga mabag-o unta ang atong kinabuhi, pinaagi sa grasya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Usba ang among panagway Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Usba ang among panagway Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makaambit unta sa himaya sa bag-ong kinabuhi, didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Usba ang among panagway Ginoo. Langit nung Amahan, ipadanag kanamo ang imong panagway, ug mausab kami, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Tungod sa imo
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga simbahan. Ginoo, santusa ang mga gasa nga gihalad niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinluoy kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manarasat kanimo, hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matara. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya atubangan sa piniling mga saksi ug gipuno niya sa kasanag nga walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an ug gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagpasidungog kami kanimo ug nganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nagaingon. Santo, Santo, Santos, nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaandig sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, manatubos ka na
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa iyang mga kaabag nga mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imo manangin kalihan ang Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kini. Ipakita ta ang atong panag-inig sa unay panagdait. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala. Kaluy ni kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ng sa mga sala. Kaluy ni kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala. Kanin sa Diyos ug sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili pa ngay mo kalawat kanimo, gapan ipamulo mo lamang mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo, kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo sa nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon sa ngalan na usab sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider kang Father Ralph de la Piesa, ang kasamtangan nga chaplain sa Cebu Doctors Hospital. Daghang salamat usab ni Brother Ed o sa iyang mga kauban sa Sons of Mary Choir sa ilang pagduyog nining Santos nga Misa. Sa atong mga lektor, ang taga Association of Pauline Cooperators ug kaninyong tanan nga nakig-uban kanato. Way kinutubang salamat sa amo mga TV Mass sponsors, GCash donors ug benefactors and friends nga sa lain-laing paagi nagtabang og nagbulig alang niining misyon. Og alang ni atong buot nga mamahimong kabahin ning atong pagpangalagad diha sa telebisyon, pinaagi nining Santos nga Misa, anaa ang atong account name, account number, o yun man ang atong GCash number. Ang inyong mga hinabang, dako kayong ikatabang, aron nga mapadayon nato kining atong pagpangalagad. Sa makausap pa, daghan kayong salamat, ang Diyos kanunay manalangin o magauban kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, panlakaw kamo ug dadaang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magkambahan kita karon, mga anak sa Diyos, naulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong nayon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. We are called to serve the Church, to communicate Jesus Christ to the world, and to dedicate ourselves to proclaim the gospel through the means of social communication.
we assume Mary's attitude of self-surrender, the Apostle Paul's courage and gratuitousness, the adaptability that makes us all things to all men. The Daughters of St. Paul are known for their ministry for social communications. So they are known for their bookstores and also especially for going from school to school in the provinces and parishes in order to promote Christian literature. So this is a great help for the church in the Philippines in order that the people may be informed about their own faith. So this is something remarkable, that there is an effort to spread the word through good literature, through the mass media, especially by spreading good books, making available to the faithful, and also by entering more into the mass communication of the radio. I can recall as well the TV programs, the radio programs, and the seminars they're conducting or had conducted made a great impact in the lives of many people, appreciating the teachings, the Christian values, and the teachings of the church related with life and of course with our faith. The Daughters of St. Paul have been very helpful in our own apostolate, in our own ministry of trying to push the mission of the church forward, lay people. I cannot forget that every time we have a big events in the church where I am involved, we always run to St. Paul, to the Daughters of St. Paul, to help us record or document the event. And when I need books that I cannot find, especially religious books of that nature, it would always be to call the Daughters of St. Paul, because this is how we know you, that the good news you communicate, and that not only you communicate, you also document and gather to spread around to people. And that, I think, is a wonderful, wonderful ministry, especially for now, for the needs of today. Do you ever wonder what keeps them going? Their life may seem ordinary, a routine. But behind this ordinariness is the love of God that moves them on. It may be tiring sometimes, but it's never boring. Do you know why?
It's simply because they believe. They believe that whatever they do, it could bring people back to God. Let us be convinced that this apostolate calls for a superior spirit of sacrifice and deeper piety. Efforts will prove fruitless, and there will be misunderstandings from many sides. You will not have the consolation of seeing its fruits in the present, only at the end of your lives. How many people there are in the world who do not know and love the Lord? Apostles are needed. At the heart of every Pauline lies the confession to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation.